Ang puso o hanging rice usa sa kinaham nga finger food kay haom ra gyud kayong kinamuton. Pare sa lechon, pagkaon sa pungko-pungko, lumpia ug uban pa. Apan nining pagburot sa presyo sa bugas, unsa kay epekto niini sa puso? Ani ang report. Sa kananan ni Manang Sinyang sa upon o sa dakbayan sa Lapu-Lapu padayong gidag sa ang iyang lamian nga lumpia. Adunay gulay na usay espesyal lumpia nga mosamot kalami sa hot sauce nga tusloanan nini. Ang kahalang makapasamot og gana sa pagkaon og kanong humay. Puso o hanging rice ang perfect match sa lumpia. Apan nabantayan sa mga suki nga medyo ni gamay ang puso ni Manang Sinyang. Apan okay lang kay wa man mausab ang kalami sa lumpia. Gipasabot ni Manang Sinyang nga gi-adjust niya ang gidak-on sa puso tungod sa kamahal sa presyo sa bugas. Imbis iyang paumintuhan ang presyo, iya na lang gipagamyan ang puso apan mao ra gihapon ang presyo. Nireklamo man sila pero ako inon, mahal magurong bugas, unya hangin-hangin, mahal pod ang pagkumpra namo sa kanang putos kanang sa mga lokay. Ang grupo ni Rodolfo nga mga tinun-an, puso ang madali-dali pari sa lumpia. Gipakita niya ang tag-5 nga puso. Karon katuluran niya gidapal sa iyang baba. Pila ra nakahungit ang usa ka puso? Katulo, opat. Pwede lang kausa? Pwede lang mahamo. May gamay ang puso ron. Sakto rin po. Pero pila ka puso sa usa ka paniuntuhan? Duha or tulo. Ang akong gihunahuna ang mga suki nga maayo ang ilang pagkanang antimplada way kausaban ni adto og hantod karon. Samtang gikumpirmar sa baligyanan og bugas nga ni mahal gyud ang presyo. Ang ganador tag 54 pesos na ang matag kilo. Leon rice 52 pesos ang kilo ug ang kinabaratuhan 50 pesos ang kilo. Sikura India NFA retailer usab apan upat pa lang kaadlaw human sa pag-deliver sa 40 ka mga sako sa NFA rice nga alang unta sa usa ka semana nahurot na. Karon nga nainipi, nagsige sila pangitag inipi, nahurot na ron. Wednesday pa may naa. Gipanglantawan sa mga negosyante og bugas nga mosaka pa ang presyo nini. Busa nang hinaot sila nga madugangan ang supply sa NFA rice. Usog ang halin dahil nang amo ang kuan dire 40 ka sakura ang week na mo. Allocation na mo 40 sacks per week. Oh. Mahurot 4 days. Mag-unsa na lang kung walay bugas. Kay rice is life ra ba gyud kuno.